From now on, Holy Father, not my will, but your will be done. I said, Father, you have chosen me. Give me the strength to obey. I will follow you no matter what it takes. If you know me, you cannot be neutral about me. Either you will hate me or you will love me. Because there is only one important business in the world. It is the business of salvation. And as far as the work of God is concerned, we have reached the end. Last September 13, 2003. When you find God, you find His love. Because God is love. Ganon ang pag-ibig ng Panginoon. Walang katapusan na yan ay bumabalik-balik sa atin. If you want to receive, you have to give. Receive it by and say, Lord, I will touch you. Because the game plan of God was to save us from sin through the power of love. He has completed the salvation works in the Spirit. After April 13, the door is open for everyone to come. The salvation works of the Father is now completed in me. Salvation is here. Nitong gitawag ko sa Ginoo alang nining espiritual nga pagpangalagad, gitawag ko niya dili para sa basa akong isulti, dili para mutukod og relihiyon, dili para mutukod og denominasyon, kun dili para mahimong instrumento sa iyang kaayuhan. Mga igsoon, 24, halos 24 anyos na kong nagwali. Suroy na nakong tibok kalibutan, Asia, nakadto na kog lain-laing nasod sama sa Amerika, nakawali sa maing balita sulod ni ining mao mga katuwigan. Hangtod gitawag ko sa Dios sa usa ka bag-ong pagtawag sa espirituhanon nga pagkatinawag, ang akong nakita usa lang nga ang Dios mogamit siya og tao aron nga katong tao nga magpagamit sa iya himuong instrumento sa pagkaluoy sa iyang katawhan, gagisakit sa yawa. Abi ninyo ang plano sa Dios sa inyo ha, pertigyong gapuha. Niatong gibuhat na sa Dios ang plano niya sa tuwa, gwapo gyud kayo. Pertigyong gapuha. Dili plano sa Dios nga tagang kag sakit. Dili plano sa Dios nga tagang kag problema. Dili plano sa Dios nga maglisod ka alang sa imong makaon. Dili plano sa Dios nga dunay taong mamatay. Dili plano sa Dios nga ikaw na ang magbaguod sa kalisod sa kinabuhi. Dili na mao ang plano sa Ginoo. Ang plano sa Ginoo mao nga ikaw mahimo niyang anak nga nanag-iya sa tanang butang. Muna ang kasulatan nagingon, agibuhat sa Dios ang tao sumala sa iyang kaugalingong dagway. Gikuha niya ang kanang gamay nga lapok. Pagkahuman, gipurman niya ang tao. Pagkahuman nga nahimo na niyang tanan. Nawag so ng Ginoo mo himo og mga butang. Ang tanang hinimo sa Dios sama sa kalibutan, planeta, mga bituon, mga bulan, tanang makit-an ninyo diha sa kawanangan, makita og dili sa atong mga mata, kining tanan gibuhat sa Dios pinaagi lang sa sulti. Inana kagamhanan ang Ginoo. Musulti lang siya ang usa ka butang matuman na. Inigsulti niya matuman gyud ng butanga. Ang pulong sa Dios na ay gahom.
Og ang pulong sa Dios walay pagkabag-o. Walay pagkadaan ang butang pasabot. Dili madaan. Mao ni ang pulong sa Dios nga akong iwali karong kagabiyon. Hulat sa mo ka Dios. Ako lang ni-explain ka Dios sa inyo. So, tanang butang gibuhat sa Dios, pinaagi sa sulti lang. Inana kagamhanan iyang pulong. Kinsa man sa inyo diri ang makabuhat pinagig sulti. Pinagig pulong. Wala, no? Kung na kay problema, muhin ka sa iyong problema. Problema, hawa. Paggawa sa imong sulti, ay mong problema mo hawa, kay mong tuman sa imong sulti. Kinsa may naingnan na din. Kinsa may naigahom nga muingon, kwarta, dool sa kuwa. Kay ako takang gikinahanglan. Wala. Kinsa may naigahom nga muingon, balatian, hawa sa akong lawas, kay wajud ko mahigog manimo. Wapod. Bisan ang sawan ninyo sulti, wag yun ni hawa. Mao ni exactly ang hinungdan kung anong sa ikaduhang higayon ni ako sa mga agoy. Aron iuli ni bisan kinsang mutuo sa Ginoo o mugunit sa iyang pulong ang gahom sa pagpahawa sa daotang espiritu nga mao'y hinungdan sa imong balatian, hinungdan sa imong kapobrehon, o hinungdan sa tanan mong problema sa kinabuhi. Pati na, giilog niya ang imong kaluwasan. Amen? Amen. Kinsay gusto makabaton anang gahuma? Amen. Gibuhat sa Dios ang tanan pinagi anang gahuma. Pinaagi sa iyang pulong. Karon sa dihang gibuhat na niya ang tao kay nahimo naman niya ang tanan pinaagi sa iyang pulong, mahal gyud sa Ginoong tao. Kay pagbuhat niya sa tao mga igsoon, wala niya gisulti lang ang muhing siyang naitao nga naiilong, naibaba, naikamot, naitiil, dili na ng pagkabuhat sa tuwa. Gikuha sa Dios ang lapok pagkahuman gipurman niya ang tao sa iyang kaugalingong kamot. Pwede man nga ang Diyos musulti lang na itao, na itao. Pero dili unya na ang pagkahimo sa tuwa, tungod kay sa tanang, linalang sa Diyos, kita ang pinaka-espesyal. Ang tanan mo ingon, espesyal ko sa Diyos. Mas espesyal ka pa sa Bituon, mas espesyal ka pa sa Bulawan, mas espesyal ka pa sa langit, mas espesyal ka pa sa tanan nga butang imong nakita. Mao nang paghimo niya sa tuwa, gihimo jud ta niya og maayo. Butangan ta niya og ulo, butangan ta niya og mata, butangan ta niya og ilong, baba, kamot, dalungan, pagkahuman nga napurma na ang tao mga igsoon nga nagtindog sa iyang atubangan, imagine na lang kanang lapok nga gipurma sa Dios, guwapo kayo. Pagkahuman giduol niya o pagkahuman gihuypan ang bangag sa atong ilong. O nagayon ang kasulatan, pagkahuman niya na ang tao na himong usa kakalag nga buhi. Buhi ta. Lihok na nga atong matayg, so makakita na ta. Ang atong dalunggan makadungog na, makahikap na nga atong kamot, makasulti na ta. Doon na natay panimuot. Unya igsoon, nagsugod na nga ang Diyos makigimamat sa tao, kalagpas siya nga buhi nga nailawas, apan gisugdan na siyang tagaan sa iyang espiritu. Abi ba ninyo asagikan ang espiritu? Ang espiritu og kinabuhi nagagikan sa iyang pulong. So, ang Diyos nagsugod nagpakigsulti sa tao, pinaagi sa iyang pulong. Gitagaan na siyang sugo. Ang sugong unang nadungog sa tao nagayngon, sa tanang mga tanom dinhi nga natanom, makakaon ka, pero sa tanong nga na sa tunga ayaw pagkaon ka sa hadlaw nga ikaw mukaon ini siguradong ikaw mamatay. Katong sugo sa Dios ug yang pulong nga nagikan sa iyaha, mao na to ang sinugdanan sa iyahang espirituhanong kinabuhi. Kayang tao sa diyang kalag siyang buhi, physical pa lang nga kinabuhi ang naa sa iya. Sugdan na siya sa Dios ug hatag
sa espirituhanong kinabuhi aron siya makaila sa naghimo kaniya. Orabi ninyo, kung kamo nahibalo sa istorya ni Adan ug ni Eva sa Old Testament, wa isa pa lang kasugo ang gihatag, isa pa lang kapulong sa Dios ang gihatag. Gitagana siya pulong sa Dios nganuman. Tungod kay gusto sa Dios ang tao mahimong sama sa iyang dagway nga kunang Dios musulti ang tao matuman. Ang butang matuman. Mo na giuli na sa tuwa, gihatag na sa tuwa sugod katong pulong nga maghatag natog awtoridad ug gahum. Pero gisugdan pa lang, isa pa lang kasugo ang nadawat ni Eva ug ni Adan, sulod na pasok ng kontrabida. Kinsang kontrabida? Ingna nga si Lucifer may kontrabida. Kusga ninyo, si Satanas may kontrabida. Ay mong kadlok, isa nakadungog siya. Kaya na mo'y gahong pagpahawa niya sa iya. Gisugdan na sa Dios ang paghatag sa tao sa espiritu. Pinagi sa impulong. So isa pa lang kapulong iyan na dawat, pasok na ang kontrabida. Pagkahumanig sa gilubog na niyang plano sa Dios. Sa isultin niya, ingon siya nga nisulot siya sa bitin, ingon ba Dios nga kanang kumukawan mo aling tanuma mga matay mo? Ingon siya, pagkatino dili mo mamatay. Mahimo mong Dios nga sama kaniya. Gilubog na niya. Ang babae may giuna niya glubog. O nang kamong mga babae, pagbantay mo. Amen? Hallelujah. Niya nalubog ang tao nagduwa-duha. Misupak siya sa sugo sa Dios kay nikaon siya sa maong gidili nga tanom nga ipakaon sa ilaha. Nga dili ipakaon sa ilaha. Ikaon siya. Didto ang tao na hugmak, wa mahuman ang ginahatag sa Dios nga pulong sa iya. Nga kung ang kinatibuk-an unta adtong mga pulunga, maiyaha ang tao mahimong sama sa Dios. May awtoridad, may gahom, isulti lang niya ang tanang butang utuman. Pinaagi adtong pulunga nga naa sa iyaha. So nining kagabi yon, paminaw jud mog maayo sa pulong sa Dios. Ngano man ang tanang butang nga gusto ninyong dawaton gikan sa Ginoo, madawat ninyo pinaagi sa pagtuo. Amen. Amen. Ang tanan mo ingog pagtuo. Ang tanang butang madawat nako pinaagi sa pagtuo. Dili pa mahuman ang service kamong nagaklaim og milagro, dawaton ninyo ang milagro nga inyong gipangayo. Okay. Nagayon ang kasulatan sa dinhi sa 11:6 sa Hebrohanon, kung walay pagtuo, walay taong makapahimuot sa Dios. Ang kasulatan nagtudlo kanato kanunay mahitungod sa pagtuo. Nay moduol sa Ginoo ingnunya, unsa may gusto nimong buhaton nako nimo? Nga Ginoo maayo unta ko. Pinaagi sa imong pagtuo na ayo kana. Unsa may gusto mo ato nimo, nako nimo nga Ginoo makakita unta ko sa akong igtatan-aw, ang imong pagtuo may nakaayo nimo. Basahan ra gud ang Mateo, Marcos, Lucas ug Juan, naa tanan di ang istorya sa Ginoo kung giunsa niya paglakaw sa Galilea, sa Jerusalem, sa Samaria, sa tanang maabtan niya nagapang-ayo siya ang mga masakiton. Unsa ang usang mamatikdan ninyong ginasulti kanunay sa Ginoo? Ang imong pagtuo maoy nakaayo kanimo. Ang imong pagtuo maoy nakaayo kanimo. Dunay dapit diya sa mga balaang kasulatan nga gisulti, mibalik siya dito sa Nazareth. Diin siya na tao. Unya sa pagadto niya dito, ang mga tao wala kayo mutuo sa iya. Ingon sila, kinsa maning na tao kauban sa tuwa, dilibang mga igsuna ni na tao kauban sa tuwa, nakailata sa iyang inahan o gamahan, nakailata sa iyang mga igsun, nakailata sa iyang pagkatao dinhi, pagkatapos nibalik dinhi, nagawali-wali unsa iyang ginawali, wa bata makailan niya kung kinsa ni siya, kauban maninato siya. Ingon ang kasulatan, wala kaayos siya'y daghang nabuhat ng milagro at tungdapita tungod sa mga tao nga nakulangan sa ilang pagtuo.
Unsa man ang pagtuo, mga igsoon? Ang pagtuo mao ang mga pasalig sa mga butang wala makita ug ebidensya sa mga butang nga dili makita. Pasalig sa mga butang atong gilauman ug ebidensya sa mga butang wala makita. Mao nang pagtuo. Unsa man natong pagbaton ug pagtuo? Makabaton kag pagtuo sumala pa sa gisulti sa Roma 10:17. Pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Diyos. Faith cometh by hearing, and hearing by the Word of God. Muabot lamang sa imo ang pagtuo sa dihang ikaw maminaw sa pulong sa Diyos, og dawaton nimo ang pulong sa Diyos. Paminawon nimo ang pulong sa Diyos, dawaton nimo ang pulong sa Diyos, magbaton kag pagtuo sa diyang duna ka na ay pagtuo, may koneksyon ka na sa kalibutan sa Diyos nga dili makita. Ug sa dihang ikaw igsoon, duna na'y koneksyon sa kalibutan sa Diyos nga dili makita, inigampo nimo ang Diyos makadungog na sa imuha. Everybody say praise the Lord. Gusto ninyong madungog ang pipila ka mga pulong isulti sa Ginoo dinhi? Iyon siya, pangita o kamo makakita, pangayo o kamo paghahatagan, pagtuktok o kamo pag-aablihan. Kayang matagusa nga nagapangayo makadawat, ang matagusa nga nagapangita makakita, o sa matagusa nga nagatuktok kaniya pag-aablihan. Kung ang inyong anak mangayog tinapay, tagama rin yung bato? Mga mahan, mga inahan, kung inyong anak mangayog tinapay, tagaan ninyong bato? Kung siya mangayog isda, tagaan ba ninyong bitin? Pagkadautan ninyong inahan o gamahan, kung ang inyong anak, inya nangayog siya isda, ang inyong gihatag udto-udto. Ingon ang Ginoo dire, kung kamo mga dautan, makahibalo sa paghatag og maayong gasa sa inyong mga anak, kinsa pa kaha ang inyong amahan nga nasa langit nga makahatag og mga maayong butang sa tanan nga mangayo kaniya. Hallelujah. Kinsa may nagtuo dinhi sa Dios? Musingit og praise the Lord. Kining Dios nga akong giwali, gituhan ninyo? Amen. Nagtumo kan Jesus Christ? Amen. Katong mga pulong nga akong gibasa ganiya kan Jesus Christ? Amen. Gituhan ninyo ang gisulti? Amen. Iilan ninyo siya nga siya mo inyong Dios? Amen. Siyang hari sa kaharian? Amen. Ginoo sa kaginuhan? Amen. Nagtumo ngay sa kadlaw, kamu mo atubang sa iyaha? Amen. Og muhatag og husay sa inyong kaugalingon? Dunay uban nga wa mo tuwa na. Ingon sila, dili mi may minawa ni Kibuloy. Di mi may minawa na. Di mi mo tuwa na. Igsoon, ayaw kong tuuhi, pero tuuhi ang Diyos nga akong iwali. Hallelujah! Wa ko niyan hi para mo ingon ninyong, tuuhi ko ninyo. Dili ko ninyo kinanglan, tuuhan, ug wa ko magdalag pulong sa Diyos. Kung niya ni ko nagwali, may tungod sa mga sinihan, nagwali ko may tungod sa bisan unsang balita nga way kalabutan sa pulong sa Dios, pwede na mong muhawa isa-isa ninyo. Pero pagka ako niyan hi, nagdalaw, gipadala sa Ginoo, gipadala na magyod ko mga igsoon. Hallelujah. Amen. Ingon ang Ginoo sa kuwa, anak gamiton ta ka, nakos Korea, nakadungog ko stingog sa Ginoo, yung siya, gamiton ta ka, gamiton ta ka. Wa ako kabalo unsaon niya paggamit sa kuwa. Pero kadugayan nasabtan nako nining espirituhan ng pagpangalagad ang mga mensahe, mga misyon sa Dios nga gihatag sa kuwa. Ingon siya sa 24 anyos nimong pagwali unsa may mong nakita. Ginoo nakakita kog daghang katawhan nga gisakit sa yawa, gisakit sa balatian, gisakit sa kapobrehon, walay kaluwasan ug walay paglaom sa kinabuhi. Mao ni ang hinungdan kung anong ako takang gitawag.
ipadalata ka kay himunta kang instrumento nga pinaagi kanimo ang akong kaayuhan madawat madawat sa mga tao nga may pagtuong mo dawat ni ini. Hallelujah! Bisan dili ko ni Tuhan, bisan pagbuto mo, usa ka adlaw kitang tanan, watubang sa tubangan ni Jesus Christ ug muhatag og husay sa atong kaugalingon. Mao nang mingon siya sa Juan 12:48, bisan kinsay mo sa likway kanako, di mo dawat sa akong sulti, doon na siya maghuhukom. Ang mga pulong akong gisulti, mao'y muhukom niya sa ulahing mga adlaw. Dili gyud ta makaeskapo sa iyang atubangan. Di gyud ta makaescape sa iyang atubangan. So, karon pa, gipanganhi ko sa Dios dinhi, ako mga igso, naghatag og time sa pagwali sa inyo ha, tungod kay pinadala ko sa Ginoo, dili ko gustong manubag, ug ang tanang kaayuhan gipadala sa akong kamot, dili kinahanglan ako ning idalo sa inyo ha, dili kinahanglan ibaligya ang kaayuhan. Ingon ng Dios, dadawat ninyo way bayad, ipanghatag ya po ninyo way bayad. Hallelujah! Nagtuwa mo sa yahagyot? Nagtuwa kay Jesus Christ nga siya inyong manuluwas? Bisan nun sa pamo, ayaw, walay bali ang relihiyon diri. Padapli na ito sa mga relihiyon na ito. Matubang tatanan, ingon ka nak sa Diyos. Kay, pagkabutra ba sa hukmanan ang ginoon, di mangutanan ni mo kung saka sa iyong relihiyon. Di siya mo yunin mo. Katoliko ba ka? Protestante ba ka? Baptist ka ba? Mormon ka? Di mangutanan ang ginoonan ni mo. Inig atubang nimo dito, maingon ang Ginoo nimo, naminaw ka ba sa akong pulong? Amen. Nya mo ingon ang Ginoo nimo. Kaduang pangutana, mo ingon nga, yes Lord, naminaw ko sa imong pulong. Pertin paminaw na ako sa minsay ni Pastor Kibuloy pag ito niyang mga agoy. Ay nya, mo ingon ang Ginoo. Ipaminawan nimo. Pertin paminaw na ako Ginoo, wa jud ko mo duka bisan gamay. Niyamoy ko ng Ginoo, gidawat nimo. Dito na ang pangutana. Gidawat ba nimo? Ang tanang mo dawat sa pulong sa Dios, bulahan sila. Hallelujah. Kay gano man, ang pulong sa Dios mao'y atong kahayag. Kahayag nga mulamdag sa atong kinabuhi. Inigdawat ninyo sa pulong sa Dios, ang tanang kangit-ngit nga gihatag ni Satanas sa imong kinabuhi, mahayagan! Mabitaw na nga, daghan kayong nagtambong sa akong mga meeting nga pagpaminaw nila, niya gidawat nilang Word of God, paguli sa ilaha, mga igsoon, natingala sila, ang problema, gisulbad niya ang iyang kaugalingon. Ngano man ang problema? Gikan sa yawa, makasakit sa imuha, kangit-ngitan, basta gikan sa yawa, buhat sa kangit-ngit na. Gipadayag ang anak sa Dios para bungkago ng binuhatan sa yawa. Mao nang kumadawat nimong pulong sa Dios nga mao ang kahayag, mahayagan ang imong kinabuhi, mahayagan imong panimalay, mahayagan imong asawa, mahayagan ang tanan nimong mga pagpanginabuhi. Ang problema igsoon, maglisod nang duol nimo. Kung do na may problema ang duol nimo, naay kahayag nga mosolbad anang problema ha. Praise God. Kamong mga way kahayag, sa diyang ang problema mo dool ninyo, gamay ka ang problema, di na mo makakita kayag. Ngit-ngitan dahil ninyo unahuna. Kung sa manang isulti sa dagang nakapatay. Nga napatay ni mong asawa, gingit-ngitan na nga akong hunahuna, wa na ko kahunahuna atong higayuna, kangit-ngit ang dala ni mo, pero karon so, bisan pag-usa ka takong problema ang mabot sa imuha, sa diyang ginawat ni mo ang pulong sa Dios, ang kahayag mao'y musulbadaan ang tanan. So, kamong na yung mga problema diri, nga miyan he, niya, doon na mo'y tuyo nga maghiko gugma, mausab na inyong nahuna ron. Tinood niya akong isulti kay sa Dabao, doon ay naminaw sa akong pulong, at tung buntaga, sabaduman siya naminaw niya, sabaduman akong telecast. At tung buntaga, alas 12 sa udto, ang iyang planong magpakamatay. Ang iyang problema, nabalot siya utang niya, o sa siya ka negosyante, daghan na kayo siya ga mga tulubagon niya, wala na siya kwarta kay napautang niya, pagpaningil niya wa na may mubayad sa iya ha. So naglisod siya og iyang panimalay plus ang kaulaw, wa na gyoy laing na hunahuna niya, gingit-ngitan ang iyang hunahuna.
kundi tapuso na lang ang tanan. Iyinay asawa niya, insured bitaw ko dahi, daku-daku, gano'y mong madawat, inikamatay nako. Ingon siya, magpakamatay ko ron, alas 12, padaganon ko akong kutsi, tuyo na akong banggas poste, mulutaw disgrasya, para na ako'y mabilin ninyo nga mao ang akong insurance. O niya igsoon, pagpangandam na niya, alas 10:30 ang akong programa sa TV. Pag-abri niya, kay natunong man nga ako nag-ampo og mingon. Nag-ampo ko og mingon sa TV. Ikaw nga doon ay hunahunang magpakamatay, ayaw sa tagay higayon ang Ginoo sa imong kinabuhi. Nga bati niya nga ang Ginoo may nakinsulti sa iya, naminaw siya. Pagkatapos nga naminaw siya, igsoon tuloy ang luha. Pagkahuman mitawag siya dito sa simbahan, unya mingon siya nga gusto kong makigsulti sa atong pastor diya nga may nagwali sa TV kay natagang kong paglaong pag-usab pinagi sa pulong sa Dios nga akong nadungog ngayang giwali sa telebisyon. Hallelujah! Miyato siya dito. Nausabang iyang hunahuna, pagkatapos nalamdagan ang iyang pangpanghunahuna, ang Dios miluwas kaniya nga untam wadto siya sa kamatayon kay may sugyot sa yawa. Buto nang tayo sa kamatayon nga wala pag ikaluwasan ang iyang kalag. Pero ang nagluwas niya ang pulong sa Dios na bato na niyang pagtugpaglaong pag-usab nga dili diay kinahanglan niyang buhaton kana kay napay Dios nga iyang matawagan nga pwedeng musulbad sa iyang problema. Among mga may mga balatian niya murag nahimo namong pabugat sa inyong panimalay. Gusto na ninyo maghikog, nag-andam na mong tisi. Napagkaka mo na lang isa sa panimalay, tapuson ko na lang tanan para mabugatan akong pamilya. Napay paglaong para ni mo, esag pagpakamatay. Tagay higayon si Jesus Christ sa imong kinabuhi. Ning mga takna, gipadala ko para i-distribute ang kaayuhan nga nagagikan sa Ginoo. Walay dili makadawat og milagro sa tanang nagatuo nga di adinhi. Ang pulong sa Dios iuli sa inyo. Dawaton ba ninyo? Yes. Ang pulong sa Dios ngayon na dungog, dawaton ba ninyo? Yes. Anak ba mo sa Dios? Yes. Kung kamu anak sa Dios, namoy balatian, muyong kaamahan, ayuha ko. Pagkatapos kita gana hinuon ka og dugang pangbalatian. Mabaring isultis Ginoo? Mangayo kag isda tagang kagbitin, mao ba ni sultin niya? Ginoo, sakit ang akong hawak diri. Paguli ni mo duhan ay nagsakit. Nanabang Ginoo? Dili. Unsay mong gipangayo, mao yang hatag. Ginoo, sulbara og luwas ako sa akong mga utang. Itubag ang Ginoo mingon, dugangan pa nako na. Mao ba ni itubag sa Ginoo nimo? Dili. Mangita ang Dios ug paaging masulbad nimo ang imong problema. Ang Ginoo makasulbad ba sa atong material nga pagpanginahanglan? Tanawa igsoon sa Old Testament sa 1 Kings, dunay usa ka propeta nga pangalan si Elijah. Kini siya usa ka propeta sa Dios nga ang pulong dunay gahom. Kay anak siya sa Ginoo, propeta dinihog pagyod. Pagkatapos kitagaan siya sa pulong sa Dios nga bisan usa iyang sulti matuman. Ato siya sa repat, dunay sa kababayeng balo. Ang babayeng balo igsoon namunit og mga kahoy kay muluto siya sa iyang ulahing panihapon. Mao gitoy tama nga last supper. Kay pagkahuman niya kaon ingon siya ako nga akong anak mga matay nami. Dunay hulaw didto tulo ka tuig og tunga. Nga ingon ang propeta, unsa may mong giluto? Ingon siya mao nani ang ulahing arena og lana, ako ning sagulon, akong i-bake, nya mukaon kog akong anak pagkauman namong kaon, maghulat na lang mi sa among kamatayon. Kay wa na mi makaon pagkauman. Unsa isultis propeta? Ingon siya, tagais ako. Ay sa kaon ako say pagkauna. Kung ikaw anak ka sa Ginoo, mao na lay mong pagkaon, dunay pastor mo duol na nimo muingon. Tunga ta. Ay sa kaon, kung sa'yo muna hunaon, pangwarta man ni pastora ni. Kabalubita siya naglisod, mim, wapag offering. Mga igsong, kung tawhanon ka, pero kung nakasabot ka sa plano sa Dios, dawaton man ninyo yung pulong.
Unsay sulti sa Lucas 6:38. Lucas 6:38. Unsay Lucas 6:38 nga pulong sa Dios, panghatag ug ikaw pagahatagan. At ana mo ingon, panghatag ug ikaw pagahatagan. Kung ikaw dunay pagpanginahanglan, unsay mong buhaton? Kung gusto nimong mudawat, unsay mong buhaton? Pulong sa Dios na, gidawat ba ninyo? Murug hinay man ang amen. Ato ba yung gisgutan din hi? Ato ba yung gisgutan din hi? Gahom. Ang atong gisgutan din hi, ang pulong sa Dios nga ihatag nato, nga may muhatag nato gahong nga bisan sa atong insulti matuman. Dawaton ba ninyo? Kung doon na mo'y pangayoon o gusto mong mudawat, sa inyo muhaton? Lucas 6:38. Dawaton ba ninyo ang pulong sa Dios sa Lucas 6:38? Unsa isulti sa Lucas 6:38? Pangayo. Manghatag kamo o kamo paghatagan. Okay. Panghatag kamo o kamo paghatagan. Ang tubag ninyo ganiya sa kuwa. Unsa? Aron kamo makadawat sa inyong buhaton? Manghatag mo. Pulong sa Dios na. Gidawat ba ninyo? Nganong gi-emphasize ko sa inyuhan ang versikuluha kung dawaton ba ninyo kay pulong sa Dios na si Jesus Christ may misultiana. Kay ang prinsipyo sa tao, pagka siya gustong makadawat, mangayo. Di ba? Pero naanay pulong sa Dios nga gihatag, kun imong tumanon, kun ikaw gustong makadawat, panghatag. Panghatag og kamo paghatagan. Sa sukod nga tinantan, dinasok, pinaugdo, nag-aawas, ihatag sa mga tao sa inyong sabakan. Sulti sa ginuna, maunang pulong nga naigahom. Maunang ang inyong pastor rin. Basta doon ako'y gikinahanglan, ang akong buhaton, manghatag ko. Praise God. Amen. Kisa'y gusto 5,000 paguli. O ninyong buhato na? Paguli ninyo, unsay tuwa sa inyong balay, pangita mong silingan nga doon ay pagpanginahanglan. Panalitan doon ang minapulo kay itlog sa manok, kuha mong duha. Ihatag sa inyong silingan. Tingala sa inyong silingan. Nabuutan man yung akong silingan. Daw manunta ni siya sa una. Nga unang hatag man. Ang sama ni? Ah, hatag ko na sa imo ha. Kanya paabutig soon ang imong gipangayo. Wa na kay problema, paabutan na lang. Kay nga naman, ang pulong sa Dios dili babakyas. Ngano nga ako ning ginasulti? Kay ako naning namatud-an, ako mismong nagawali ani. Laliman ka ng mga pulunga unta, idugag na sa Dios nga to sa tao para mabalhin ang kahon sa Dios, ang kinabuhi, ang kahayag, ang milagro, nganhi ka na to, nisunod lang si Satanas nga kontrabida, maunang wa na to madawat na. Mauni ang misyon ni ining mga magwawaliya sa pagsuroy sa tibok Pilipinas, tibok kalibutan, aron kining mga pulunga, ikauli Satanan nga mudawat pag-usab ni ini para mahimong gamhanan ang ilang kinabuhi nga bisan unsa ilang isulti matuman. Pagkantunan na mo'y pagtuo, unsa ang pag-abot sa inyong pagtuo? Faith cometh by hearing. Ang tanan mo yun, faith cometh by hearing and hearing by the word of God. Ang pagtunag-abot ka nato, pinaagi sa pagpaminaw o pagpaminaw sa pulong sa Dios.
Ambot pasabot pagka naminaw ka, gidawat nimo magkaroon ka og pagtuo. Sadyang naa ka nay pagtuo, gahum na na. O gautoridad gagikan sa Dios. Tanaway son unsay awtoridad ha? Paminawan ninyo ning akong isulti dinhi sa inyo ha nga pagabasahon. Nagayon ang kasulatan dinhi pahulaman daw ko Bisaya nga Bible din ha. Akong basahon sa inyo kung unsa ang awtoridad. Kung unsa ang awtoridad mga igsoon, akong basahon sa inyo ha. Doon na mo'y kasulatan dinhi sa Mateo Kapitulo 8. Kapitulo 8, versikulo 5. Og sa nakasulod si Jesus sa Kapernaum, miduol kaniya ang usa ka senturyon nga nagpakiluoy kaniya. Ang senturyon sa una mura ni kapitan sa sundalo karon. Og biingon, Ginoo ang akong binatunan nga giparalisis, naghayad sa walay nga nag-anto sa hilabihan gayud. Nasay made giparalisis sa balay pagkahuman naghayad ingon siya og nag-antos sa hilabihan gayon. Si Jesus mingon kaniya, muadto ako og ako siyang ayuhon. Apan ang centurion mitubag og mingon, Ginoo, dili ako takus nga mopasilong ikaw sa ilalom sa akong atop, apan isulti mo lang ang usa ka pulong ug ang akong binatunan mamaayo. Tanaway sono sa gisulti niya. Isa isulti mo lang ang pulong. Ang akong binatunan mamaayo. Ingon siya. Paminaw na to. Kay ako usabo sa katao nga anaa ilalum sa kagamhanan. Ha? Nasas gobyerno. Ug ako adunay mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Ug buingon ako sa usa, umadto ka, ug muadto siya. Kay naman siya awtoridad, napa siya gahom. Kay ilalom man siya sa pagmando sa gobyerno, na siya awtoridad, na siya gahom sad, pagkahuman na ingon siya na ako'y mga sundalong ilalom sa kuwa, kuno siya akong isugo ilang tumanon. Pulong na ako pagka naminaw sila, tumanon yun nila na. Ingon siya, pagka muingon ako sa usa, umadto ka, muadto siya. Ug sa usa umarika muari siya. Ug sa akong ulipon buhata kini buhaton niya. Sa pagkadungog ni Jesus nahibulong siya ug mingon sa mga nagnunot kaniya. Sa pagkamatuod nagayon ako kaninyo nga bisan pa sa Israel wala ako'y hingkaplagan sama ni ini kadaku nga pagtuo. Praise God. Siya ang akong binatunan na paralysis. Ingon na Ginoo, ako nga tuno gayuhon siya. Ingon siya, Ginoo, ayaw na lang. Dili ko takos magpasilong kanimo sa ilalom sa akong ato. Isulti lang ang usa ka pulong. Ayaw na siya. Iyag ikumparar niya sa iyang kaugalingon ng awtoridad sa Ginoo. Ingon siya, inani ang isulti niya. Ingon kini. Ako ingon siya, kapitan sa sundalo. Na ako'y mga sundalong ilalong sa kuwa, unsay akong isulti ilang tumanon. Pag ingon na akong larga, larga. Pag ingon na akong dali-dali. Minaw sila sa akong pulong, ilag yung tumanon kay under sila sa kuwa. Amot niyang pasabot, ikaw Ginoo ang imong pulong, under po sa imuha. Suguan na lang ang imong pulong na kay malukong sa isulti sa imong pulong. Buhaton niya. Iyon ang ginawa ko kakaplag na kung pagtuon sa Israel, sama na ini. Niya gisulti niya, sige mula ka o kakay mayo na siya. Pagsulti sa ginong mayo na siya, pag-uli niya, nakita niya yung binatunan na ayon na giyod. Nagtuo siya sa gahom sa pulong sa Dios. Nga bisan sa isulti sa Ginoo, matuman sa iyang kinabuhi. Maugyapon karon. Unsa ang pulong sa Dios sa tanang mitambong ni ining concert ko sa mga agoy karon? Kamong tanan nga miyan hidinhi paminawan ninyo ni. Dunay kaayuhan nga madawat karong si Manaha. Unsay inyong gipangayo, matuman. Sa diyang duna na mo'y pagtuo, naa na mo'y gahom. O gautoridad. Amen. Muna ingon ang Ginoo, pagkanakan ay pagtuo, ingon siya. Kung duna kay pagtuo, sama kadako sa liso sa mustasa. Aminawan ninyo ni.
Mahimo nimo ang pagsugo sa bukid ug moingon ka, "Hoy bukid, balhin sa dagat ug iyang tumanon ang imong pulong kun di ka magduha-duha." Ang but pasabot, kung nala kay pagtuo, mahimo ka na nga makasugo. Sugua ang tanang butang nga di nimo gusto sa imong kinabuhi nga muhawa. Sugua ang tanang butang nga gusto nimo nga muabot nga wa pa sa imuha. Kung ikaw karunig soon, may pagtuo sa akong inasulting pulong sa Dios, naa ka nimo kanang pagtuuha, naa ka nay gahom sa pagsugo ug kanang tanang imong sugo matuman. Okay, paminaw ninyo. Unsa may di ninyo gusto sa inyong kinabuhi? Cancer gusto ninyo? Tumor gusto ninyo? Arthritis gusto ninyo? Rayuma gusto ninyo? Balatian gusto ninyo? Kinsay na rayuma ug balatian dinhi sa lawas, tasan kamo. Ay mo ka ulaw. Ni ako sa maong katuyuan. Praise the Lord. Di niyo gusto na, di ba? Di niyo gusto na. Kinsa may gustog balatian diri, tasang kamot. Kinsa'y dili gustog balatian, tasang kamot. Maulagi na ang problema ron. Kayang balatian, dili niyo gusto, apan ang balatian, gusto kaayo sa inyo, ha? Unya, sugun niyo mo pahawa. Di siya mo pahawa, kayo wa man siya ma-under sa inyo, ha? Wa man mo'y otoridad, wa man mo'y gahom. Niining takna ang tanang maminaw sa pulong sa Dios, tagaan o gahom sa Dios, kung sa inyong sugoon, muhawa sa inyong kinabuhi. Kung sa inyong gusto, may lawas, ang nagadala sa may lawas, mga manlunda sa Ginoo, nagadalag kaayuhan. Ang nagadala o balatian, mga demonyo, mga dautang espiritu, pahawaang mga dautang espiritu sa imong kinabuhi na nagbalatian ay nagbalik sa kulawas. Pagkatapos suguon nimong buwanhi, ari kamo tanan mga manulunda sa Ginoong nagadala og kaayuhan. Kamoy mosulod sa akong balay og kamoy moayo sa kuha. Buhaton sa Ginoo na sa imuha karon. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Gusto ba mo kapobrehon? Kinsa may gustog kapobrehon, taas ang kamot. Kinsa'y gustog kauswagan, taas ang kamot. Maugya po na'y problema ron. Di mo gustog kapobrehon, pero ang kapobrehon, gusto kaayo sa inyo, ha? O niya, wa mo'y gahom nga musugo niya na, kayo wa mo'y gahom nga otoridad. Niining taknaa ang sekreto pulong sa Dios lang. Kay pinagi sa pulong sa Dios, just say the word. Tanawang senturyon, si Jesus Christ, mga pulong sa Diyos. Iyon siya, Ginoo, isulti lang ang pulong. Ay naganhi. Ang Ginoo, gibuhat niyang tanan, pinaglag pulong. Pag-iun niya nga, naay kahayag. Tunghada itong kahayag. Naay kalibutan. Naay kalibutan. Naay planeta. Naay planeta. Naay langit. Naay langit. Pulong lang. Dapat ang tanang mga anak sa Diyos, naay koneksyon sa Diyos kasama niya na. Praise God. Praise God. Praise God. Pagka na mo'y kawala doon sa balay, sugo lang. Kadagaya, arena mo. Kawala doon, hinahinay na mo. Pamahawa na mo sa akong balay. Kamunta na mga espiritong kadalag kapubrihon, hinahinay na mo. Kadagaya, sulod kay ikaw akong pinangga sa akong kinabuhi. Karong kagabihon, kinsa sa inyo ang dunay dagkong problema nga tungod niya na nakahuna-huna nang magpakamatayo, tungod niya na pirting away sa inyong balay, kanunay lang na problema. Ang problemang makadaot sa panimalay, diligikan sa Ginoo, gikan sa yawa. Naamoy mga problema, gusto niyo masulbad, taasan kamot. Ay mo kaulaw. Ang tanang ni taas sa kamot, sulbad din yung problema. Ang mo taas na ulaw mo, ang problema pabilin. Okay, usbon na ko. Ang tanang gusto nga ang problema nila masulbad ning si manahatas ang gamot. Panalanginan mo tanan sa Ginoo, pinaagi sa inyong pagtuo, ang tanang maayong butang muanha sa inyong mga kinabuhi.
Duna sa inyo'y nagpaabot og kwarta, dugay ng panahon, wa pa ninyo madawat, dawatan ninyo ni ining si Manaha. Duna sa inyo'y naibalatian, gusto ninyong maayo, wa mo masayop sa baganhi, dawata ang kaayuhan sa imong balatian. Hallelujah! Dugay na ka nga naguul sa imong kalag, mura ka og karnero nga wala gyoy magbalantay, gusto nimo nangita ka og kaluwasan, nalibog ka dugay ng panahon, apan karon mi anhi ka, kada paminaw nimo sa telecast matingala ka kay malamdagan ka, mutulo ay imong luha, ang imong pamati muduol kag samot sa Dios, ang imong pamati murag ang Ginoo magakus na nimo, kada paminaw nimo sa telecast mao ni imong gibati, apan wa pa kay direksyon sa kinabuhi. Kini pagpamatuod nga Ginoo nagatawag nimo, gilamdagan niya imo na huna, gusto niyang luwason ang imong kalag ug ibalik sa imo ang pakigdait nga giilog sa yawa sa imong kinabuhi. Gusto sa Dios iuli ang plano niya sa imong kinabuhi. Lawas nga walay balatian, pwede bang mabuhi karon sa panahon sa atong kalibutan nga ang lawas walay balatian? Pwede. Kay ingon ng Dios niya niyang yawa sa pagkawat, sa paglaglag, sa pagpatay. Apan miyan hiyang anak sa Dios sa paghatag og kinabuhi. Kinabuhi nga badagayaon kayon. Hallelujah! Pwede ba tang mabuhi nga dagaya sa atong material og financial? Saad ba sa Dios na? Kitsay nagtuo mga kaigsunan, gagikan ni ining mong concept ko said, milagruhan ka sa financial ug material, nga ikaw, gikan karon, matagaya. Ang atong gikinahanglan sa atong panahon karon, milagrong gikan sa Dios. Kung ikaw lang sa imong kaugalingon maglisod kay mo nakasulatan, kung wala ang Ginoo nimo, wa kay mahimo sa imong kaugalingon. Ang tanang mga anak sa Dios, gikinahanglan og milagro. Ingon ang Dios, ipadala ta kay imong takang instrumento, ang tanang mahikap sa imong kamot, akong ayuhon kun duna sila ibalatian. Ang maminaw sa imong sulti, akong pagapanalanginan, og ako silang pagapasayloon kung sila mangay kapasayloan og luwason sa diyang sila mutawag kanako. Ingon ko Ginoo, ni ining akong pagalagad sa ulahing mga adlaw, gamit ako sa tanang bahin aron mahimong extension sa imong kamot ug panalangin sa tanang mga anak nimo sa bisan asang dapit ko nimo ipadala aron silang tanan nga dunay pagpanginahanglan. Inig-adto nako ang imong kaayuhan panalangin, ang imong mga kaayuhan sa pag-ayo sa balatian, ang imong mga milagro mulatay nganhi kanako paingon nganha kanila nga iniglakaw nako diha ang mga milagro manghitabo sa ilang mga kinabuhi. Akong i-pronounce sa mga agoy nga si Jesus Christ ang ngalang labaw sa tanan, mao ang hari sa mga hari o Ginoo sa kaginuuhan. Labaw pa siya sa imong balatian. Labaw pa siya sa imong problema. Labaw pa siya sa imong financial nga pagpanginahanglan. Kung wa kay paglaom ni anhi ka, mugawas ka karon nga dunay paglaom. Dawata ang milagro sa Ginoo sa imong kinabuhi. Dili lang usa ka milagrong gusto na akong maitabo karong si Manaha sa imo ha. Dili lang duha, dili lang tulo, dili lang upat, bisa na pulo ka milagro. Gusto na akong musagunson nga maitabo sa imong kinabuhi dinhi sa mangagon. Itaas ang kamot sa tanang gustong milagruhan sa Ginoo. Pabiling taas ang kamot. Samtang nagataas mo sa inyong kamot, huna-hunaan ninyo on sa tumilagrong gikinanglan ninyo, mahimong physical, financial, o problemang masulbad, o kaya inyong mga mahal sa kinabuhing, layo sa inyo karon din sa mga agoy, tuwa sa lain, dapit, huna-huna na sila tanan, kauban sa kuwa, ginaampo na ako sila kauban sa inyo, ang pagtuong nagtaas mo sa inyong kamot, ang milagro sa tanan nga nagtaas sa ilang kamot, mahitabo, pinagi sa pulong sa Dios, nga gipadala sa Ginoo sa kuwa dinhi sa mga agoy, ang pulong sa Dios magbaton og katumanan sa inyong kinabuhi nga tanan ninyong mga problema og financial nga pagpanginahanglan o milagro sa kayuan sa lawas, madawat ninyo nining si Manaha sa pangalan ni Kristo Jesus. From now on, Holy Father, not my will, but your will be done.
I said, Father, you have chosen me. Give me the strength to obey. I will follow you no matter what it takes. If you know me, you cannot be neutral about me. Either you will hate me or you will love me. Because there is only one important business in the world. It is the business of salvation. And as far as the work of God is concerned, we have reached the end. Last September 13, 2003. When you find God, you find His love. Because God is love. Ganon ang pag-ibig ng Panginoon. Walang katapusan na yan ay bumabalik-balik sa atin. If you want to receive, you have to give. Receive it by faith and say, Lord, I will touch it. Because the game plan of God was to save us from sin through the power of love. He has completed the salvation works in the Spirit. After a perfect meal, the door is open for everyone to come. The salvation works of the Father is now completed in me. Salvation is here.